Hayig saon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity again na makashare ko sa imo karon og pulong sa Ginoo. And gusto lang ta kay remind nga before I share the word of the Lord, no, ang imong kanang life importante jud nga tun-an nimo ang iyang pulong, no, kanang dili enough ang atong kinabuhi kung always lang taga pray, no, always lang taga pray or kanang magasik og kanang guidance sa iya, pero wala tayo lihok sa pagtuon sa iyang pulong. Dili lang to siya kanang enough, no, but ang pinaka the best jud sa ato dapat balance tanan, no, magpray, magtuon siyang pulong, magsik og guidance sa iya para mas more pata mo grow spiritually. And I am here na mag-share kasi makaroon og pulong sa Ginoo, and ang iyang pulong makita sa 2 Corinthians chapter 10 verse 5. Ana siya nga gipukan namo ang tanang baba nga gigamit sa mapagarbuhon batok sa kahibalo mahitungod sa Dios, o gibihag namo ang tanang hunahuna o gipasunod kang Kristo. These verses particularly mauni ang gisulat ni Apostol Pablo or Apostle Paul. When we say kanang Apostle Paul, siya ang kanang musunod sa Ginoo wholeheartedly, but ang iyang history before siya musunod sa Ginoo, Christian persecutor siya, no, kanang galuto siya o kanang mga Kristohanon. Mao na kanang background sa life ni Paul. And these verses nga gisulat niya sa 2 Corinthians 10 verse 5, nagahisgot ni siya about sa kanang pagka fighting ni Apostol Pablo, dili literal nga war, no, but about siyang kanang pag-share sa pulong sa Ginoo nung naga-face siya sa mga struggles and trials, but tungod ang iyang purpose is mag-share sa pulong sa Ginoo. No matter what happens sa iyang kinabuhi, kinahanglan jud mabuhat niya ang kanang gina-entrust sa Ginoo sa iya og ministry, and nabuhat to niya, no, dili sa iyang kanang kaugalingon nga kusog, but tungod sa kamaayo sa Ginoo and tungod sa kanang kabubuton sa Ginoo, mabuhat niya ang gina-entrust sa Ginoo sa iya. And ang kini nga verses naga-describe about sa kanang mga gina-face ni Apostol Paul, mga mapagarbuhon nga mga tao sa katong panahon nila, no, sa una nga daghan kaayo ang mapagarbuhon nga mga tao nga mao kini bright daw sila kuno about sa kanang pagtuon sa pulong sa Ginoo, but sa sulti lang tung nila, no, dili ma-compare sa life ni Paul, kanang naana sa iya ang kanang balance, no, nag-share siya sa pulong sa Ginoo, then at the same time nagasulat siya sa kanang kung unsa ang iyang gusto ipaabot sa mga katawhan. And mao kini ang life ni Paul. Daghan siya kanang na-expose na mga false teachings, no, daghan kayo siya kanang na-correct nga mga dili maayo nga mga binuhatan, daghan kayo siya kanang gina-correct about sa kanang pagtuo sa mga tao sa una nga dapat nato dili kanang sundon. And mao kini ang kanang life ni Paul. Daghan kayo siya kanang ginatuliid nga mga tao, then ipasunod diha sa Ginoo.